Guys, good evening. So karon guys, manamatag paninda sa atong tindahan nga street food ng mga quick siumay, french fries, tempura, ano guys ba, tapos karon magluto tag sudan nga paksiw nga isda sa kusina guys. Makuha sa taog sibuyas dahon kay para sabaw. So siyang kuhaan guys. Basta na kay tinanong bitaw guys. Tapos need kag lamas. Diri rata manguha guys. Diri dito siya makuha. Ano? So dami guys. Ay, nagagawa ng mamanok kay nag-imo na nag-busaw. Garaon. So dami guys. Ang guling. Dua tu alida. Pasang kamot. May paksiwon. Pasang kamot. Kayak udah dua lagi. Dah. Kok kayak daganan dia pun dana. Gilisod ko na gabi, di ko ka street. Lisod na higaan dana. Ay, mangko. Ako anhi kay Princess mangko. Ayahay mangko. Buti ay, buti lang. Magaling ka. Wah, ini ganda na umigay na nila. Kamu sakit ini kurang pakla. Ito sila naman. Kita ingat damit na nga. Naghan mo na lang. Kana kariyang. Mag-heal ka lang? Maghiwa ko po. Bara bagtae. Guys, paksiwon daw ni siya guys. Paksiwon. Nahugas na ni? Paksiwon. Ano ba din ha? Ba't sindahan? Suka sa dyan ka. May rasa ko rin. Hindi ko magamit ang mga. Ako sa ano ya? Ay, ya. So seryo. Ilang bulsa na kuha? Naman. Sus na. Siyo mo lang nawi. Bago eh. Na, manggod. Tama dito. Pila to kalube? Sa gantag tunga. Sa gantag tunga ka kung may magkaraw. Pilang to kapilit no eh. Kuan ba mama pila to? Lagi sa gulag ko ano? Kung may bayulit ba?
Ay, lain. Bilang eh. Dili pwede isagol kay dali naman maluto ang kuan tapos dugay. Ah. Munang tagudtod. Tiglaran, pista. Di na pwede isagol sumang. Saktan eh. Siguro mga sadin. Sabar ka lang. Dili na hoy. Ang Labas mato yan! kay, ang mato kay Lola, Muban ka, Manoy, Day? Oh, ni paksiw. Day? Manoy, Lola, Muban ka na mo? Kuya, Kani. Anggay, da ate, mama, ug si Ay, muban ka papa. na mo? Sinda na bili mo na bay. Ay, muban ka na mo? Lola, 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 lola. Lola, pang, lola, lola. Mabili mo ito ba? May sinibili bay. Kamay, may ayang. Ano? Sibuyas, wak ka? Wag po. Kaya nagpunto. Kalipat ko ng bisip ba? Ay, wak. Daray. Pag-anda na to ka. Mangayo ba yan is? Manang. Muban ka na mo, Day? Pagkagilaran. Kwarta ulit, lunis. Uban. Aw, tingog. Ayaw gay. Na, mag-wifi pa ila ate. Eh, may face ba rin eh? Udong gatong dagat na mga kalit. Suka, guys. Magukoy. Ligo mo gani. Uban na isang gisa. Na, mura. Ah, sumiya. Saya na, kuilangoy na to. Sakay sa kadyan. Na. Try ka mo na yung mauwi sa mayo. Na pare o daghan o. Dari yan. Naman si. Kisa may buwan na yun ni Karuprensa. Kiss dia. Mo kalipat ko pa kay na. Ay si. Kisi o di kuwan. Ang lugar na kay. Nagkuha na ko gabi na. Oh, si Kuan Arthur of Sikil. Buwan ka? Sagot yung mama. Oh, musugot yung mama. Ako ay nananama. May gapi sa piya. Ay, nun ka. Ikaw banti ka ha? Ikaw banti ka ha. Ikaw banti ka ha. Wala yung mas lulaan eh. Uban po ko. Lang! Bignaw yung day. Lang, uban mas mama eh. Ayaw biling. Ikaw mo na. Aba. Nabalik eh. Gainom niya yung buwet na bit. I-hide ka rin niya ma. Oy, wa. Pero kita. Kilaw gamay guys, oh. Sili, pugang sili. Ani para ni sabaw. Sabaw ari oh. Sabaw. Oh, yun sabaw po yan ha. Sabaw. Sa kabila, paksiw. Yan, paksiw po yan guys. Yan, di ba? Humbang nangka bukas baligya. Ba? Bea. Guys, oh. Luto na ang sabaw, guys. Sabaw ni siya, guys. Sabaw. Ang paksi, dana po ang luto. Diba? Dana ang paksi. Yan, sukad na. Stick ko na Yun ni na. mo itong pre. Pagkadaya. Danto sa kuwan. Wa lagi. Wala itong isa. Wa lagi hoy. Guys, mga unami guys. So, kay naluto naman ng paksiw. Ate, dala ko dala sa kuwan.
Yun na. Nito, nya. Nito. Manihapon sa ni guys. Manihapon ta. Sophia! Ah, Ikaw, nag-asabi. kuya. Si kuya. Yes, siya Jude. Biyaan siya. Okay, wifi. Kalukay sa bata. Ha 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 ha. O ganda na sila. Yan. Wag ka ulo. Andam jadi didik tugtan. Yuk. Didik tugtan si mama. Tanangin si mama sa piya ko na pagkan. Pagpuyo. Ay kaya yung biyak kay bak bibi mo. Nani. Kawawa sa baka. Wow. Yung si Cyrus. Nakain na lang. Karate Inday. Uy, ba? Lagi ko maloy. Nabago na. Ikaw ka, ano siya mo? Kabit dito. Ikaw mo. Ito yan, sigarilyo. Say. Kuy ka? Di kuha lang. Uy, ako tigi ko. Wag man ako naman. Si pangalan sa mga friend. Ito sa magsawa. Yapon ta guys. Asa man ti? Yung boy baboy. Lagi bayaran ng tumbin sa sigarilyo. Wa no. Kuy apol. Kaganda lang niya kung sa lakaw naman. Pila niya mo pilit ala mo. Pila kun sa karantang. Lima ka. Ito man na to ba kung may magkaraw. Nagana lang hindi Ako bita magkaraw. Ano ka? Ay salit si Camila. Ang ko, sabi ko, oil May na. Nakabalak ko sa nagbuhatan eh. Tagnaan. Ay, diyak mga liptang kamera. Nang lit naman eh. Di habat na pa yung ate. Nang kinakaroon. Masayit daan. Usman mo ikaw. Ay, hurot na sa Kau. buo. Kau sabot na nyo. Dahon ng gusto, sabot. Kaya pili kay pupa-puwa pagunod. Kuha, coloring ng day to day. Tabay. Kita. Tabang. Bayo. Lapit man eh. Ay, ito ang kagaling ko. Amo te. Sita na Ako magbantay nila kaya sa kanto ay lagi ang lawa. yung tagtagi. Enggak. Tagtagi.
Kuya. Ha? Wa ko mo gawas. Ito lang ngawas na. Ang nag-iling birthday na ang birth certificate to naman sa Mindanao. Pinsa. Dito mga kuwan, senior. Pangidaan na dahil. Pistira na yan. Pwede naman magmahal sa online eh. Ano ka naman na? Ay, paano mahula to? Parang pistira. Egg. Online na. Yan naman Marquez. Bibi. Pali pa? Pang birthday. Birthday mo na. Ah, birthday pa. Para na katong aho. Pwede ilo ha? Pistira ko nito ha? Online. Ano ma'am? Pila pa bayad? Dali rin nila. 300? Pwede magpagkakontak na ito nila pada. Naman. Hasul ng oil. Dugay palagi po. Hasul ko na ba ito? Kapag Saan niya ko? Tipsi mo ko. Tipsi ako. Ariyo pa ni nadaot min. Pana. Ha? Ano naman? Cake. Hmm. Hindi na mada. Wala. Ako sa niyong bakwit Pinoy. Nang tikik na. Ya. Ban up na ito ka daw. Lumaan. Wala. Pangaon na mo skulahan. Okay pa kayo. Baharang pa munggon pa ninyo. Dahil hindi ko mainom. At ako may hindi ko mainom. May hindi ko. Mainom ko. Pato madawat yan ha. Budang na naon. Ang mandati. Ano naman sampi yan. Yes. Tukong naman ka. Nasa bahay ka sa ba? Kanain mo. Po ice cream guys. May ice cream na sa rep. Hangga. Kaya di pwede suladan ni kay bugnaw ang lingkuranan. Ato, si Daddy sa katanda ko. Gaitag ko anday. Gaitag ko. Ice cream guys. Ice cream. Si Manoy dyan, dito sa Kunin taga eh. Mana! Palit ko. Folding dito. Ato ka Hawa. sa og, kay ko kat ni. Po. Di di po ka na. Ilang ko. Pagpuyo ako. Ibog. Ibog. Ay napoy. Tuti ko na oy. Ibog siya gal. Kapoy. Huwag mo kayo. Ano, anak ko ka. Ano, anak ko kuha. Siya? Ko na ni Museros noy. Nagamit na nga. Nagamit. Ay mo gabi. Yeah. Asa ka, mahiga lang. Haligi ka. Ice cream. Ipaibog sa Iros. La! Tula! Elisa. Ibog siya gal. La! Ito saan? Ibog. Gamang pero ari guys duha. Ito saan? Bangko. Kaan mo siya ice cream. So siya ice cream guys. No, iba. Hindi ka, So siya ice cream no. Sabi. So siya ice cream guys. Mukhaon man ni siya ice cream. Ba? Isa kay di man to mukhaon. Lamami mo nang Ni mukhaon ng ice cream. Ibog ramang ka. Wah. Ah, ha, ha, ha. Naibog.
Hmm. Uy, magkano na ni mo, Noy? Ito. Mangga. Ano na? Kailan na? Tilap. Napaday, Noy. Dagko pa ni. Lasay, Rose. Ang tatawa pa ba yan na Kainay ng ang mga bata kain namin. Sige. Maado po tingog min. Hindi na ba sintunado. Kuli, anong natubod kuli? Gamay ko po. Pero nga. Kuli, Noy. Kuli na pod. Ayun na hoy. Kulapod. Ano? Di mo to na. Na tagaw. Mukaon. Alan ba na sa'yo? Naanad. Kanta siya day. Ha? Ayun na. Bata ba? Isa ini kanta. Siya, kanta niya ganina. Wala na. Ano ba? Wala na, Bi. Hindi na ba sintunado. Tala, sinupon ba? Ah. Ang gabi na, di naman mag-mic. Inayi na. Nay, nay, nay. Wala na, Bi. Nay. Wala na. Kaysa di mo kaog kuan, tagaw. Nay, suwat ang snake na iwa. Naa. Ano yung butang? Chocolate stick. Ay, ayun, labay kay pupulihan na. Pwede nung ice cream pod? Oh. Eh. Kani, kaya di man ni mo kaog ice cream. Yun ni mo ka na mo ice cream, baby. So, ka basa-basa lang po ka diri, hoy. Basa ba na mga baby, eh? Sino ka mo, baby? Wala na, ice cream. So it's not a thing that you can actually get lost up here. You can step on these things. You know what? I'm gonna teach you to do it. Gamay ra man gini mo gi. Kuan. It's freaking scary. I already Din hurot. Inog tabi, nagkaroon ka ice cream. Okay, let's go. Bawo ni siya ugma, guys, yung kadlawon. Say rin sa bandog, ganun yung na yan. Mauna ni. Mauna ni. Okay, make sure we don't get lost, dude. Ha? Sige tayo ba? Yo, Justin, where should we go? Tanang kami guys.
backseat with the cars. Where happened? It's unbelievable. Down there and found this boat that led up to the mountainside. My daughter was trying to get up. Clown came up and randomly attacked the dude. They obviously So guys, sumanami og ugas din ang kani namanasan. Ready na siya ugma guys. Hindi po siyang gata, ready na. So that's all guys. Marat guys. Bye bye.